ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo managa ninyo. Manausab kanin. Mga igsuon karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Santa Maria, Birhen ug Reyna. Busa mahinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog niining santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga may anhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga mga gahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo sa inahan sa imong anak, nga among inahan og Reyna, itugot nga maluluyon nga tinabangan sa iyang pangaliya, makadangad kami sa himaya sa imong mga anak, diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Sabulon ug ang Neptali. Apan, sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod. Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tawo, inig kating-ani, ug ingon nga maglipay ang mga tawo, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan. Ug nganlan siyag malaumong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Dayga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Dayga ninyo, kamong mga sulugoon sa Ginoo. Dayga ang ngalan sa Ginoo. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo, karon og hangtod sa kahangturan. Dayga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang, hangtod sa pagsalop sa adlaw. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran. Mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan. Dayga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nagdungaw gikan sa langit ug sa yuta nga anaa sa ubos. Dayga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo manaka ninyo. Manausab kanimo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan, sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw ka hadlok Maria, kay kahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila, ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyag hari, sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari nga mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayod matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo ni ini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod ni ini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak. Apan karon, ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoong. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, sa ato ang liturgical calendar, human sa sa ulog nato sa solemnidad sa pagsaka ni Maria didto sa langit, ang mosunod after a week mao ang pagkareyna ni Maria sa langit ug sa yuta. Ug ang iyang pagkareyna dili tungod kay siya usa ka dato o gamhanan nga babae sama sa atong makita sa kalibutan, apan tungod kay siya mao ang inahan sa hari na si Hesukristo, atong manunubos, atong manluluwas. Una, mga igsuon, at ang atong inahan nga si Santa Maria, reyna sa iyang pagpaubos. Wala siya magpasikat sa iyang kaugalingon. Apan, miingon siya, diri sa Ebanghelyo na atong nadungog, sulugoon nako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Kining maong pulong nagpahinumdom kung unsa ka masinugtanon ug mapaubsanon ang kasing-kasing sa atong inahan. Tungod sa iyang pagtuo ug pagtugot, si Kristo na tao ug kita nakabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang tinuod nga reyna maong nga makahibalo mupuyo uban sa katawhan. Ug mao kini ang gihimo ni Santa Maria. Ug ikaduha, si Maria reyna dili layo sa katawhan. Apan duol og pangadji og nagapangadji kanato. Ingon nga reyna, siya dili makapahimulag sa iyang pagkainahan. Nagpadayon siya sa pagpangadyi, pagpangaliyo po, alang sa tanang anak sa Dios. Banto gani kanunay kitang mangayo sa iyang intercession. We pray to Our Lady to ask her Son. And we are asking for her intercession.
Mali ang pagsabot sa ubang mga tinunan nga moingon sila na we are worshiping Mary. Actually, we are not worshiping Mary. Kay worship sa Grego pa, it's latria. Why Mary is hyperdulia, the highest honor, the highest veneration. And veneration is different from worship. Wala nato gisimba si Maria, kundi gitagaan nato pagtagad ang iyang pagkainahan. Kay nasayod kita, naduol siya sa dughan ni Jesus. Mantog unsa atong pangaliyo po, pangayo kaniya, iyahang pangayoon sa iyang anak nga si Jesus nga atong Ginoo. Ang iyang korona mao ang iyang pagkamaayo, pagkamasinugtanon, ug pagkamapaubsanon. Ug katulo, ang pagkareyna ni Maria nag-awhag usab kanato, nga mopuyo nga may pagtuo ug pagkamaunungon sa Dios. Kung siya ang reyna, kita mga anak nga sakop sa iyang gingharian. Apan ang gingharian ni Maria, dili kahimtang sa gahom sa politika o sa kwarta, sama sa atong nasabtan sa kalibutan, kundili gingharian sa gugma ug pag-alagad. Banto gani kanunay nato ning madungog sa ato ang pagtuo. Amare et servire, to love and to serve. Because this is the essence of the kingdom of God. Ang atong gahom mao ang gugma ug pagpangalagad. Busa mga igsuon, samtang atong gisaulog ang queenship of Mary. Atong hinumduman nga siya ang atong giya paingon kang Kristo. Ad Yesum per Mariam. Padulong kang Jesus, pinaagi kang Maria. Ang tanang dungog nga gihatag nato kaniya, dili magpabilin kaniya. Apan nagpunting kanunay ngadto sa iyang anak, nga mao ang atong hari ug manduluwas. Busa sa kanunay magampo kita sa atong mahal nga birhen, nga tagaan kita giya na sama kaniya. Ug makaingon, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug sa katapusan magampo kita. O Maria nga reyna sa langit ug yuta, reyna sa tanang santos, tabangi kami nga magpuyo nga matinumanon sa imong anak nga si Kristo. Tabangi kami nga musunod sa imong pagpaubos ug pagtuo. Aron kami usab makaambit sa himaya sa gingharian sa Dios didto sa langit. Amen. Magampo kita ngadto sa atong Dios samahan nga naghimugdag kong mga butang diha kang Maria ug midala kaniya ngadto sa langit. Atong ipailang ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan pinaagi sa panabang ni Maria. Sa matag pangamuyo miingon kita, pinaagi sa pagpangama ni Maria among inahan, Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa pagpangama ni Maria among inahan, Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sama kang Maria, ang simbahan, musaksi sa makaluwas nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangama ni Maria among inahan, Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga mga panggamhanan, maminaw sa tingog sa Dios diha sa panawagan sa simbahan, sa pagsumpo sa walay kaangayan nga ekonomiya, nga karon mitumaw tali sa mga katawhan o kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangama ni Maria among inahan, Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sama kang Maria, kita mulahutay diha sa pag-ampo og sa pagpaningkamot sa pagtuman sa plano sa Dios alang sa atong kaluwasan.
Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangama ni Maria among inahan, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga kabos o masakiton, makadawat gikan sa katawhan sa Dios sa mga pagbulig o panabang nga ilang gikinahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangama ni Maria among inahan, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga kadtong nangamatay uban ni Kristo, ibayaw uban kaniya ngadto sa hingpit ug bag-ong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangama ni Maria among inahan, Ginoo pamatia ang mga pag-ampo. Amahan sa himaya o gahom, pinaagi sa pagpangama sa among reyna, ang mahal nga Birheng Maria, ihatag ang mga pangamuyo nga among gihalad diha kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, magahom sa tanan. Dawaton nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibok yang santos nga simbahan. Sa among paghandom sa bulahan nga Birhen Maria, nagahalad kami kanimo Ginoo sa among mga gasa, nangamuyo nga magtabang unta kanamo ang pagkatao ni Jesus nga mihalad nga na kanimo sa iyang kaugalingon, ang gasa nga walay buling didto sa krus, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya. Diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, mo'y dako namong kalipay, ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo. Diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria, imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan, sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Sa
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ang, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo, aron ng mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo among Obispo, George ang kabulig nga Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo magahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imo ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Atahi kami sa kalinaw ni ining panahona,
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kini moong kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love, that I may never again be separated from you. Mag-ampo kita. O Ginoo, human kami makalawat, nangamuyo kami kanimo, nga sa pagsaulog namo, nga matinahuron sa pahandumanan sa mahal nga Birhen Maria, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhi nga walay katapusan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ang santos nga misa, lakaw kamog dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.